Maayong gabi nila kung mga karabisyonan sa kita sa atong Bible verse nga minugbo samtang dili pa kita matulog magtuon kita og pulong sa Dios nga kini mo'y sikreto nga pagigsuod ngadto kaniya. Mga karabisyon, ang sugo sa Dios isangyaw ang mga balita sa tigupok na kalibutan. May lugar ka man sa opisina, mga pribado o mga suok nga lugar. Basta ang sugo isangyaw ang may balita. Kaya kini manukop na mubalik siya aron pagkuha kanimo og kanako kung ikaw nagnataw. Mga karabisyon, ang atong topic karon sa diha nga pagasunugo na ang suduma ug gomora. Unsay instruction sa mao nga manlunda ngadto kaniya mga karabisyon. So, sa diha nga kini sunugon unsa kay tuod nga gi-instruction sa manlunda. Siguro mga karabisyon, panghakoton na nato ni dali-dali tang hakot sa atong mga butang, mga bulawan, kwarta ug mga sinina ug sakyanan iridi na kay sunugo na ang mao nga syudad. Unsa kay instruction mga karabisyon? Ipabilin ba ang mga papel sa imong mga lote? Ibilin pa nga to sa mga parente? Mutugon pa ba ka nga to sa imong mga kahigalaan? Apan unsa instruction mga karabisyon nini higayon na nga diha para sunugon ang suduma. Diha atong basahon dinhi sa Genesis kapitulo 19 bersikulo 17. Unsa giyon? Og nahitabo nga sa gipagawas na sila, miingon siya, kung malagyo ka tungod sa imong kinabuhi, dili ka maglingi-lingi sa imong likod ni mohonong ka nining tibuok nga kapatagan. Kung malagyo ka paingon sa bukid aron dili ka masunog. So mga karabisyon, ang instruction sa mga manlunda, dili mga butang, mga kayamanan nga gisulti sa manlunda. Dili kung malagyo ka, walay lingi-lingi, kay kung mulingi ka masunog ka. So unsa may tubag usab ni Lot mga karabisyon dinhi sa Genesis kapitulo 19:18. Sa iyang tubag ngon siya, og si Lot mingon kanila, oo dili unta mahimo kini nga kini mga Ginoo ko. So miyango siya nga dili gyud mulingi, kay nahibalo siya kay kung mulingi siya masunog kung ikaw mulingi dito sa suduma. So mga karabisyon, ang atong leksyon nga makuha ni na sa diha nga ang atong mga kabtangan kung moabot na ang panahon kay gayunan nga ang Dios mobalik na, dili na ta angay mawili sa atong mga kabtangan, dili ta mawili sa atong mga butang, atong bulawan sa lapi sakyanan balay mga karabisyon. Diretso ta sa atong goal nga maangko na to nga kita dili malaglag sa atong kinabuhi. So mga karabisyon, mao kini atong leksyon ug mao kini atong natunan karon nga minubok ug dugang nga kalaman sa atong nga pagkinabuhi. So magiinom kaninyo ang grasya o panalangin sa Ginoo maana kaninyo. Sa makausa, magiinom kaninyo daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug God bless sa tanan.